Oy, asa man ka gikanad? Nagpalit ko og kaling. Unsa man day na ang imong gipalit? Dito ko gikan sa baryo. Nga rin ako. Buang man siguro tong tawhana. Pangutan-on nimog asa gikan. Muingon una. Nagpalit og kaling. Nya pag pangutan-on nimo og unsay gipalit. Muingon una gikan og baryo. Baliktad og utok. Tomorrow is another day. Unsa imong danis? Ikog pangutan bugat biya ni akong da. Di man ni magtarog istorya ning tawhana. Nanong sige magkag-istorya-istorya? Ikaw kunong pasanan ni grabing bugata. Kung makatarong ka bag-istorya. Masuko ka di ay. Ipangutana ka lang gani. Idili manggod. Kay kana manggong mo alsa taog bugat nya daghan pug kaayog istorya. Musamot man noon pag bugat ang akong da? Ngano imbalik pa man ka? Di man ka kagusto istorya. Pagmuli ka. Di ko muuli. Nanluod na noon ko. Di ko muuli ay. Di ko muuli. Ay, pulis! Gidumbol-dumbol gani akong lubot sa sinihan. Tinood na sir nga akong gidumbol-dumbol pero tudlo man to nako. Unsay tudlo? Tudlo to na wantoy koko? Uy, pulis! Gidumbol-dumbol na akong lubot sa sinihan. Tinood na sir nga akong gidumbol-dumbol pero tudlo man to nako. Unsay tudlo? Tudlo to man to'y koko. Koko! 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 Oy, pulis! Gidumbol-dumbol gani akong lubot dito sa sinihan. Uy, tinood na sir nga akong gidumbol-dumbol pero tudlo man to nako. Unsay tudlo? Tudlo to na wantoy koko? Uy, mga ignorante na ako'y joke sa inyo ha kanisya katawanan kaini siya ang dili makarilit ani way damdamin. Naay mga babae na ilang lawas Coca-Cola body pero ang ilang height mura og Yakult. Away lame. Away lame. Palakpak! What's up mga ignorante? Shout out sa United Baho Clan International. Shout out kay Ronald Baho. Shout out kay EG Compression. Shout out kay Christian Jan Del Coro. Ug kinsa to'y ganahan pod mo pa shout out sa sunod video, just comment #ignorante. Join Comedian Squad Team Ignorante through following and subscribe.